Higpit karon ang monitoring sa Health Office sa Dakbayan Talisay subay sa pagpaubo sa Department of Health sa tibukan nasod sa National Dengue Alert. Mga barangay health workers gidistino sa tagsa-tagsa ka mga sitio sa kabarangayan sa Dakbayan aron lang mabantayan ang panlawas sa mga mulupyo. Bisan ordinaryong hilanat ipadangat dayon sa mga barangay health worker sa tagsa-tagsa nila ka mga barangay health center nga mopahibaw dayon sa Dengue Task Force ug coordinator si Nico Sereno sa report. We like to stick. Subay sa kamanduan ni Mayor Samsam Gulyas, gipalihok na ni Dr. Lino Alanzado, City Health Officer sa Talisay, ang Dengue Task Force sa Dakbayan. Tumong niini, aron mas mabantayan pa ang mga kaso sa dengue sa nagkalain-laing dapit sa syudad. But ang the same nga barangay ragyapon ang kasagarang daghang cases like ang sa Kansohong, San Roque. Then gahapon ay nakuha nga case nga nasa Tabunok, so nagmisting karon ang mga dengue task force. Si Mildred Gabison, Rural Health Midwife 3 sa Barangay Poblasyon, miingon nga sagad sa mga bata nga gihilantan, ila dayong ipadala sa Rural Health Unit aron masusi kung gitakbuyan ba sa dengue. Ubusipon. Wala yung maglanat. Kanang nalay lanat pero di kayo kung anjod kung consistent kayo pong hilanat mga 37.5 ana. Sa Barangay Tabunok, si Lisa Obeso, Rural Health Midwife, moitig pahibaw sa Dengue Task Force ug sa ilang dengue coordinator kung dunay mga bata nga ginudahang nataptan ini. Samtang ilang mga barangay health worker nga sila si Mona Lisa Monteron sa sitio Manangados ug ni Risa Mahinay sa sitio Hollow Block, mo'y direktang mutaho kang Obeso kung ang mga bata may hilanat. Gipahibaw ni Alanzado nga mas paspas na karon matagad ang mga bata nga nagka-dengue. Kung na may labi ng mga indigent patients o kanang sa maka-action dayon sa mga case sa dengue cases, once ma-admitted sa hospital, at least malibre sila tanan. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.